Mga igsuon, aniya na kita sa bulan sa Oktubre. Paspas gayud kaayo mulabay ang panahon. Naibalo ba kamo nga ang alang kanatong mga Katolikong Pilipino kining bulana makahuluganon? Ang bulan sa Oktubre mao ang panahon sa pagpadayag sa atong halaw nga debosyon sa atong Birhen Maria pinaagi sa balaang rosaryo. Usa kini kanindot nga tradisyon natong mga Pilipino. Dali, apil ug atong balik-tan-awon ang maong debosyon ngadto sa atong mahal nga inahan Birhen Maria. Ang maong debosyon nga nagsilbi natong hotline o espesyal nga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Mga higala, kasagaran sa matag espesyal nga adlaw sa atong mga inahan o ginikanan sama sa birthday o Mother's or Father's Day, ato silang ginhatagan og bulak. Sa matag himo nato niini, dili malilong o matago ang tim-us nilang kalipay o pahiyom sa pagdawat nila niini. Naapagani ni kaubang gakos o kiss sa pasalamat o kung swertehon, duna pa'y giandam nga merenda para kanato. Nakita nato unsa ka simple ang kalipay sa usa ka inahan o ginikanan. Og sama sa atong kasinatian sa atong mga ginikanan o inahan, ang atong langitnong inahan, Birhen Maria, malipay usab modawat og simple nga mga regalo gikan kanatong iyang mga anak. Sure ko nga gusto siyang modawat og bulak. Basin og mingon kamo unsaon man kana pagkahitabo padre nga di man nato siya makita o makauban gani. Kabalo mo mga kaigsuonan, dali ra kini kaayo. Kuhaa ang inyong mga rosaryuhan o kini mao ang garden sa mga bulak. Ang rosaryo, ang bulak alang kang Maria. Siguro daghan kanato ang mangutana, asa nagagikan ang rosaryo? Sus, halawom ang gigikanan niining maong pulong o pasabot sa pulong nga rosaryo. Ang rosaryo o rosary gikan sa Latin nga pinulungan rosarium nga nagpasabot tanaman sa rosas o kwintas nga mga rosas o garland of roses sa in-English pa. Ug ang atong Katolikong tradisyon nagkanayon nga ang atong pag-ampo sa rosaryo nagsugod niadtong tuig 1214 diin ang Birhen Maria nagpakita ngadto kang Santo Domingo de Guzman sa lugar sa Pransya. O kining maong debosyon mas kusog pa nga mikaylap sa misunod nga mga katuigan. Niadtong 1883 ang Santo Papa naghimo og deklarasyon nga ang bulan sa Oktubre atol sa kapistahan sa Rayna sa Santos nga Rosario mao ang bulan sa Rosario. Og sa tuig 1917 nagpakita ang Birhen Maria sa tulo ka batan-on sa Fatima diin giawhag niya ang matag usa sa pag-ampo sa rosaryo matag adlaw alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Dinhi sa atong nasod, atong masubay ang sinugdanan sa debosyon sa rosaryo sa panahon pa sa mga Kastila nga misakop kanato. Sila ang nagdala sa Kristyanismo mao nga sa matag lugar o nasod nga ilang adtuan o sakupon gipaningkamutan nila
nga ang mga tao mamahimong Kristiyanos. Sa matag sa atong kasaysayan, panahon sa gubat o giyera sa Manila Bay batok sa mga Dutch nga gustong muilog sa Pilipinas, ang mga tao ni atong panahona nangayo og tabang sa atong bulahang inahan pinaagi sa Rosario. Ang mga Espanyol o Pilipinong sundalo nagmadaugon ug ang ilang kadaugan giila uban sa panabang ni Maria. Naghatag kini og dugang pangkusog nga debosyon ngadto sa Our Lady of the Most Holy Rosary sa Lanaval de Manila. Ug kini nagapadayon hangtod karon. Mao gani nga sa kada tuig matag Oktubre, daghang mga tao ang nagaadto o nagaapil sa nobena o prosesyon nga gihimo sa Santo Domingo Church dito sa Quezon City. Adunay mga pangutana nganuman nga atong gihimo ang maong debosyon nga kung tan-awon diha sa Biblia wala kini nasulat. Kabalo ba mo mga higala, bisan wala nahisulat ang Biblia, ang rosaryo o kining debosyon diin gihatagan og dakong pagtagad si Maria